Wow. Bang. Hala, nawa lagi siya. Oh, out! Ako ang bula ha! Ako ang bula! Let's go! Asa kaya itong mga amaw? Ay na! Nag 1v1 manday sila! Bang! Shooter juga di si pare ba? Oh! Nalagi ni si Mr. Lemo! Pre, narang day mo diya! Ya, diri Mr. Lemo asa mandikan ni adto di ay. Ay na akong si pangita ninyo! Asay kagikan gani. Wala na ako nagsuroy-suroy ako nangita sa inyo! Ka kang mag-practice na karon! Basit na. Say mag-practice sa basketball pre! Dili sa tabla pre! Paisa ko ninyo! Manirada! Si tirada magula, taon si tirada nimo ay Dili sa basketball! Yun no, manirada sa galita! Asa ganang tiradahan nato? Kanay mo Mr. Limba, murag delikado jud ang inana. Pakadili lagi pre! Gusto nung kumuban akong barkada sa kong tirada ba? Unsa gali na nga tirada no? Balaan na gani nimo kung ubanan ko ninyo! Kita madaot ana. Di lagi sa... Tara na! Pasita! Ani, uy Tara pre! Tara ka pre! ba? Tara pre! Taysa Mr. Limbi. Saman! Asa naman ang minimo gidala nga pero di naman aning layua. Muka! Ay nalagi si dagang istorya basta uban na sa ako ah! Samuka jud ana. Tara. Ana, uy. Wow. Bang! Oo, diba? Oh, ay, mo si Tutok dira. Ay, mo si Tutok. Pre. Hatag sa ko ah. Ako na tirada ani. Sige, taxi mo. Pre, kalma. Baby, kalma. Ako'y bahala na niya. Ay, sa munduan, napagkataka mo dira istorya, pre. Giuban na ta mo diri ah. Kay para mo tan-aw kung unsa ko mo tirada. Ah, kansiya pod na mo ani uy. Gidala minimo layo nya di minimo patiradahon. Sige reklamo dira kasi una nakakita. Gipasabay ra ta mo diri ah. First see, first serve. Bang. Unya, kabalo ri ka mo tirada na Mr. Lim. May salig sa kuha. Ay lagi mo kumpiyansa. Gipauban ta mo aron makita ninyo kung unsa kahod mo tirada inyong amigo. Ha? Tanaw. Watch and learn. Learn ka? what? Watch and learn. Amo ka? Tirada na. Watch and learn. Learn Watch and one, learn. listen. Umaya day ka. Sige, pre, pastar, pre, kilandong diri. Karyo. Buka po ni kuya. Uy, sige raman tagsugo og laog manok. Uy. Diri na to makita ang discarding Mr. Lim, pre. Sakto. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Puti kamay! Kaksanday dayon! Saan naman ka, uy? Sorry na good. Suri, pagtanaw po si mong nilakwan. Sorry na good mo kabantay nga nay bato good. Huwag ka bantay sa bato pa. Buta-buta ra jud ka. Wali ko kabantay nga nakadiha. Can you shoot your shot? I'm done playing games now. Uy, nagunsa makadiha. Anak damoy ka nang gichik lang ako imong tiil ba? Lah, nasamad banday ka, ma'am. Uli sa siguro dito sa inyo ha, kaya aron matambalan. Hala, concern lagi siya sa ako ah. Oh, nasamadan jud ka ba? Uli sa dito ako, bisig nagrabihan na ba? Lagi, di pa manggut ko kauli kay manglawag pa lagi ko sa manok. Manglawag pa ka sa manok. Mga manok inyo din yung mga manok. Oo, sa akong kuya. Aw, mao ba? Ay, ambin na lang ng lawag, ma'am. Huwag mong subukan. Kung nalay manglawag anong tanan manok ninyo diri ah. Ah, awa, tabangan ni pare. Mo na tinuod mo diskarte kay buutan. Good Samaritan. Sure ka? Lagi ako na bahala ani kay gusto na ko makarelax sa kay basin og naunsa na imong tiil ba. Dara ka ha, relax ka diha. Hala, murag buutan siya. Gawan yung bayhan na wa pa jud ni uli. Oh! Di ko ka timing kuwag manok anida. Pero sige lang. Mawala ra lagi na siya. Nok, alinok. Oh. Kaon no karon nga tambok ka ingnig ihawon. Asa man tama ka na anak. Si ana-ana! Nabuntang ng sayo! Si Clayton dito na ang manok nalago na baka to! Sige lang makagmanok, uy. Grabe dam nga. Lawagan na ako tanan manok ninyo. Oh. Hala, salamat. Sige, pasin ako. What's up?
Unsa gani mo? May manang manok kay mga kwarta man taan eh. Kani mo kana ana, buhugdan pa ta kusog. Ikaw, nakaw, katong manok may pahi. Kalog gini bayhana ni. Sige na kita ko sa slide eh. Hala, nawa lagi siya. Putik kamay. Nalipat ra gyud nako siya. Ay, taysa. Manak mo lagi gikuha pre. Atay ni si Mr. Lim, himungaan may gitiridahan. Kaite, pamino na kumunit lagi sa manok pre. Ito ara gitawag siyang kuya. Pasita ka bisig madamay bata diriya. Tara. Uli na dire. Humana ka pang laog diha. Lagi kuya, sa mukha man ni kuya, uy. Ano? Wala man di ka sa diri ba? Wala ko kay boss sa iyangan. Huwat at tingali ko dari ba sinubalik to siya ba? Kining mga anatong tiradahan. Itong babae, di man nato itong makwartahan. Oy, Sana po na mo ginakalingawan diha. dire. Dula ta ning scatter. Scatter. Oh, kanay try nato ning Mega Ace. Mega Ace ha. Tanawa nato ning Mega Ace ha. Una sa natong play. Tanawa. Gwapo kini nga scatter ni. Dali kay makadaog diri bin. Tanawa. Sige daw. Continue. Play. Pila may gusto ning nato nga ipatad nimo. Sa bisan pila diha, available balance nato diha. Og mamili lang ta rin na may klase bet diri oh. I-try lang sa nato og 50 kay sugod pa man ta so i-try lang sa nato 50 ah. Scatter. Oops, wala. Scatter again. Wala, roll again. Oops, tulo. Mo ni ang technique. Basta tulo gani ka dead spin gani, walay mo kuha. Mapalit ka diri bonus oh. Bang. O palit ka diri og tay pila tay mong bet na to 50 man no. Yatong i-times to 100 na to tapos buy and play. Tanawa pilay daog na to ani ron. Okay, matik na scatter man tulo. Lo, upat ha, scatter na ha. Tanawa. Scatter upat times 12. Tanawa. Wow. Times 12 na. Play na to na. Tanawa na to sa taka-surti diri ah. Okay, wala. Okay, wala again. Tanawa. Times. Tanawa. Ni 1,200 na kong daog. Tanawa. 1,700. Wow. 5,000. Wow, big win. Tanawa, pilang big win. Napakoy 8K spinan. Tanawa. Napani 8K spinan. Napani 8K spinan. Yan natong pamanon. Luto ko na kapatid. Tanawa. Ang kapital na to ani 4K lang. 4K lang? Ning kapital. Ning lapas na. Nilapas na oh. 5,460 na. Ops, daog-taog. 5,440. Spin pa na oh. Napaikuan pila kay spin na oh. Tanawa, pila kay spin. Dagan pa kayo na. 7. Labot ang 6,000. Lo, sige ka wild. Lo, butuan eh. Lo, big win na po. Wow. Grabe. Big win na po. Tanawa. Napakoy available 7 kay spin. Tanawa, focus dire oh. Napanay available 7 kay spin na. Pero ang daog, tanawa, big win na po. Mega win. Nabot na og 7,940. Nga, narawa kay gibuhat tayo. Kay Sara kami kuhan palit. Lo, scatter oh. Scatter good day siya. 3. Scatter. Boom! Wow, Congrats! grabe, pila naman to, eh. Pilay daog. Pila naman to. 7,940. Nga na, kadali mo daog diri. Wala kayo. Ingator na hat 3 ka dead spin, tapos palit kag bonus. Daog na kag 7,940. 7,000. Wow. Kanya, kung gusto gani ka modulaan ni Migo, ang link ani naras comment section. I-click lang, tapos pag-register, pag login. Nya ing na kumigo kung naka-register ka, kay tagaan tayo pang recharge.